karong gabi dinhi mga kaigsunan pulong si Ginoo dinhi sa bersikulo 15 sa Exodus chapter 14 ningon dinhi. Ang Ginoo mingon kang Moses nganong nagpakitabang kaman kanako. Sultihi ang mga Israelita papadayon na sila sa unahan. Iisang imong sungkod ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa malanga yuta. Patig-ahon ko ang mga Isiptuhanon og aron magukdon nila ang mga Israelita. Og ang sa ingon kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto. Og sa tanan niyang kasundaluhan kung mabuntog ko na sila mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Ginoo nga naguna sa kasundaluhan sa Israel may balhin sa likod og ang panganod nga daw haligi nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan og sa mga Ehiptohanon og sa mga Israelita. Busa didto ang panganod og ang kangit-ngit milabay sa kagabhion. Og ang kasundaluhan sa Israel og ang Ehipto og ang sa Ehipto wala magkaduol sa tibok gabi. Unya giisa ni Moses ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug ipasibog sa Ginoo ang dagat pinagi sa kusog nga tingog ug miuros tibok gabi. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini. Og miagi niini ang mga Israelita sa kilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon subay sa ilang gilagara giagian sa dagat. Sa wala pa moabot ang kadlawon gikan sa kalayo ug sa mga panganod ang Ginoo midungaw sa mga kasundaluhan sa Ehiptohanon og giisa niya og ingon dinhi og gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe busa naglisod sila pagpadagan og miingon ang mga Ehiptohanon mosibog kita kay ang Ginoo nakig-away kanato dapig kanila. Ang Ginoo mingon kang Moses iisang imong kamot ibabaw sa dagat ug mitikyop ang tubig ug mabatunan ang ug matabunan ng mga Ehiptohanon. Busa giisa ni Moses ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug sa pagkabuntag na yon dinhi nahibalik ang dagat misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik ang tubig ug natabunan ang mga karwahi ug ang tigmanihon niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat wala gayoy usa kanila nga nabilin. Ang milatas ang mga Israelita agi sa mamalang yuta taliwala sa dagat ug sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Niadtong adlaw giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon ug nangpahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moses. Ginoo, salamat kayo. Lord God, karong gabi, Lord God, kami nagahangyo kanimo nga ikaw makigsulti sa mong taliwala. Salamat kay Ginoo sa mga mensahe karon, panalangin kini. Dalaygon ikaw sa ngalan nimo Ginoong Hesus. Amen. Okay, mga kaigsunan, adto ta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Amen. God's intervention, mga kaigsunan. No? Sa diha, mga kaigsunan, nga gikuha sa Ginoo ang mga Israelitas gikan sa Ehiptas, sa kamot sa mga Ehipto, dugay pa ning proseso mga kaigsunan, no? Dugay kayang proseso. Mao na mga kaigsunan, no, tungod kay wala lagi ako ang Ginoo pagtan-aw sa mga katawhan, tungod kay wa sila mahimo usab, ang Ginoo nangilabot na sa ilaha. Wala mga kaigsunan, dunay nag-comment kaganiya. Yung pa ni Ate Rosalie, nga duha ka klase ang papanghilabot sa Ginoo sa atua. No? Kana bang na mga panahon nga alihan tas Ginoo tungod kay dili na para nato. O doon na po'y panahon nga i-guide tas Ginoo sa unahan. Wala makaigsunan kung ang tao di ay makasunod sa kabubuton sa Ginoo, doon na gigiya. Amen. Wala makaigsunan kabubuton sa Ginoo nga luwason sila. Wala makaigsunan wala gid sila maglisod-lisod o wala sila makaigsunan kanabang
nahiyagom o kasakit, kaya nga naman, naaman ang Ginoo. Apan, doon na tumalikayan, mga kaigsunan, sa atong journey diri sa kalibutan, sa atong paglawig ng kalibutan, doon ay mga panahon, mabati itang kalaay, mabati itang kakapoy, mabati itang kaluya, mabati itang mga kaigsunan ng kabalaka, mga discouragement sa kinabuhi. Apan, igsoon, kung magpadayon ta sa unahan sa atong kinabuhi, doon nagyug kay kadaugan. Doon ako'y kadaugan. Wala makaigsunan, quitter never wins. Amen? Wala sa atong journey, sa atong kinabuhi, bisan daghan kayong kabugaton, daghan kayo sahay makaigsunan mga kuluyahon, o kanunay tayo makasinati sa kaluya, o mga balatian, na paniksuon, unahan. No? Ato ta sa unahan. Kaya na ang Ginoo dito. Always ta makaigsunan, nga makatanaw sa unahan. Always look unto Jesus. We should always look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Because only Jesus, mga kaigsunan, di lamang gayud kang Kristo, kita makatagamtan o panabang nga pinakamaayo nga panabang. Amen? So kung ang Ginoo, mga kaigsunan, mutabang, di na nasa magbalansi. Diba? Di na nasa magbalansi. Di na nasa moingon, grabe ka man. Diba? Grabe ka man, nganong masinupakon, madyug ka ika. Amen? Wala mga kaigsunan, ang gingon lang sa Ginoo, papadayo na sila. Amen? Wala din mga kaigsunan, no? Iyon sa Ginoo, ayaw lamang kamo kabalaka, kaya ang Ginoo mo'y makikaway kaninyo. Mabito makaigsunan. Dini sa versikulo 22. O iyon din himiagi ni ini ang mga Israelita sa ikakilid nila, nahimong daw duha ka parilang tubig. Gigukod sila sa mga ituhanon, subay silang giyagiang dagat. Sa wala pa maabot ang kadlawon, gikan sa kalayo, o sa panganot, ang Ginoo midungaw sa mga kasundaluhan sa ituhanon, lo gilisang niya sila. No? Wala gihimo mga kaigsunan sa Ginoo, gilisang niya sila. No? O gipagahin niya ang pagtuyok sa mga ligid, sa mga karwahe, busa. Yun din naglisod sila pagpadagan og mingon ang mga ituhanon, musibog kita, kaya ang Ginoo nakig-away kanato dapig kanila. Kaya nga naman ang saad sa Ginoo ingon pa niya, padayon mo sa unahan. No? Padayon mo sa unahan, ako'y makig-away, batok kanila. Wala makaigsunan, pag nakay Ginoo, pag nakoy Ginoo, pag natay Dios nga tong gisaligan, doon na kay Ginoo nga mong gisaligan, walay depression, walay stress makaigsunan, walay mga kabalaka, walay panahon nga di ka katulog dayon. No? Kinga naman, naaman tay Ginoo makaigsunan, nga atong gialagaran, nga ato ang sandiganan sa ato ang mga problema pagsulay. Amen? Wala makaigsunan, bisan to daghang pagsulay, no? Bisan to daghang pagsulay. Sa kawit makaigsunan, apan padayon ta sa unahan, mula hutay ta. Amen? Di nato na malikayan makaigsunan sa atong paglawing ning kalibutan, sa atong pagpadulong nato sa atong unahan, sa atong pagpadayon sa paghulat sa Ginoo, doon na tay daghang mga kasinatian nga masinati sa atong kinabuhi. Amen? Di nato na malikayan, no? Usahay mabati ta kalipay o kalaay. No, apan padayon lamang, padayon igsoon, no, ato sa kaawit makaigsunan, no? Muna nga sa atong kinabuhi, walay di magmadaugo na to. Nga naman, doon naman tayo Dios nga nagsaad sa atuwa. Ganay makaigsunan sa gihimo sa Ginoo, nagpataliwala siya. Nagpataliwala sa makaigsunan, alam dili makitaan sa mga kaaway mga Heptuhanon. Ang gihimo sa Ginoo makaigsunan, naghimo siya og kanang mga panganod, no? Baga kayo nga panganod makaigsunan, alam dili sila makita. Oh, wala magkaduol bakit grabe ang Ginoo yung kagamanan. Katingalahan ang Diyos nga itong gilagaran. Mahimo niya ang tanan. Ang imposible sa tao, sa Ginoo makikita posible kung ikaw mangayo kaniya, kung ikaw mutuo kaniya, o kung ikaw igsoon anak niya, mangilabot yun ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Kita bitaw mga ginikanan, no? Kita mga ginikanan. Wa gyud tay laing mabuhat makikita. Mangilabot yun ta, no? Sa atong mga anak. Nga nabitaw, kanang mga pagumangkon lang nato, lahi raman, di ba? Lahi atong pagbati. Pero kung ato ganing anak igsuon, no? Kung ato ganing anak, pakialaman jud na nato. Tambagan nato maayo. Kung natambag ta sa ubang tao, mas mutambag yun ta sa atong mga anak. Kay ato ko ng anak. Yun na makagsinan tungod kay ikaw ug ako, anak man tas Ginoo, gimahal man tas sa Dios, gipakamatyan tas Ginoo. Wala makagsinan kanang imo mga kabalaka, itugyan lang kaniya. Amen? Yun ang 1 Peter chapter 5 verse 7, itugyan kaniya ang tanan ninyo mga kabalaka. Hallelujah. Doon ay mahimo ang Dios nato, igsoon. Amen? Doon ay mahimo ang Ginoo nato. Hallelujah. 1 Peter chapter 5 verse 7.
Nagkanayon ang pulong sa Dios, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka. Ang tanan, mo na makagsunan. Pagbili tanan, ni mong ihatag si Ginoo, doon na pa kay pasanon, diha, maghatag yapon ni mo nagkabugat. Amen? Maghatag ni mo nagkabugat. Mo nagiyon din, itugyan kaniya ang tanan ninyong mga kabalaka. No? Yun din mga kagsunan, tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Siya mo'y nag-atiman na to. Amen? Atimanon ka si Ginoo. Ikaw nga anak niya, doon nagyo kay puson, doon na kay pahin, sa diyan mangayo ka sa imong ginikanan, tagaan ka, kung ikaw sabi son, anak ka si Ginoo, bisanon sa imong pangayon, igson, no? Bisanon sa imong pangayon, ihatag ka niya. Apanon sa gingon sa Ginoo, makagsunan, ni Ginoong Isus, ang tut karon, wala ka mo mangayo, no? Wala makagsunan, mangayo tas Ginoo, kung na kay problema karon, ing nang Ginoo, tabang, ibaya jud ko ani, Lord. Amen. Na ang Ginoo nato makaigsunan, maluluyon, mahigugmaon, o matinabangon makaigsunan sa atong kinabuhi. Amen. Wala makaigsunan, itugyan kaniya ang tanan. Ayaw pagbilin igsoon. Amen. Ayaw pagbilin, no? Bisag jutay sa imuhang mga palas-unonon sa kinabuhi. Hallelujah. Uno na kay gipas-an karon makaigsunan, no? Uno na kay gipas-an nga mga problema pagsulay sa kinabuhi. Igsoon do na tay Ginoo nga anda mo pas-ana na. No? Kagabi mga kagsunan gisgutan nato nga umari kamo kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan. Mo na challenge ni Jesus mga kagsunan sa kinabuhi nato. No? Umari kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan ug papahulayon ko kamo. Di akang Kristo mga kagsunan, dunay tinud nga kapahulayan. Amen. Mo na mga kagsunan ingon pa niya, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Na sa ato ang kalinaw magagsunan. Apan ang problema kay wala to i-aplikar kini diri sa atong kinabuhi. Amen. Wala mang agsunan i-aplikar na. Amen. I-aplikar na igsoon diya sa imong kinabuhi. Diya sa imong mga kabalaka, diya sa imong pagsulay, diya sa kaguliyang sa imong kinabuhi. Hala duol ang Ginoo. Naa ang Dios kanunay, no? Nagatanaw, atiman nato, nagatanaw nato, pakialaman jud tas Ginoo makagsunan. Manginlabot jud sa atong kinabuhi. Mo bitaw ka na moingon nga bisag asa jud sa kung saan ako ipsot jud. Tawgon jud ko sa Ginoo, tinawag jud ko sa Ginoo. Kana bitaw mga pastor nga mulayo sa Ginoo, di na mamastor, bunalan man, di ba? Una daghang testimony mga pastor, no, sa diyang wana sila pastor gipantagaan silang sakit makagsunan. No, ipantagaan silang sakit. No, mo to na mali ko po pastor, naulian. No, kana po mga pastor makagsunan gikan pagka pastor na backslide, hala, bunalan pud na sa Ginoo. No, daghan ba kay na disiplinahon sa Ginoo. Mo ni makagsunan kita, no, kita nga mga anak sa Dios, kita nga pinili sa Ginoo, kita nga gipakamatyan sa Dios, kita nga gihigugma sa Ginoo. Ayuhon nato alagad ang Dios. Amen. Ayuhon nato alagad ang Ginoo. Ayuhon nato sa pag-alagad atong buhaton ang tinuod nga pag-alagad. Tinud-anay nga pagpangalagad. Tinud-anay nga pag-ministry. Tinud-anay mga kaigsunan nga pagpaningkamot aron atong maabot mga kaigsunan ang atong gipangandoy nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Mga kaigsunan sa atong kinabuhi, no, wa gyud kay angay kahadlukan. Amen. Wa tay angay kahadlukan, ayo jud kahadlok igsoon kung dunay problema nga miabot sa imong kinabuhi. Amen. Stretch lang imong kamot. Iyon si Moses makagsunan, no? Iyon pa ang Ginoo ka Moses, isang imong kamot. Hallelujah. Kung si Moses man kaigsunan gitabangan sa Ginoo sa diyang niisas isang kamot, igsoon ikaw pot mayong ka sa Ginoo, Lord. Naara ko Ginoo, wa jud koy mahimo kung wala ka. I-surrender nato ang tanan makaigsunan. No, doon na bayay gahom ng pag-surrender. Kana mga sundalo makagsunan, pag magkadakop na sila og kalaban o mga pulis, kinahanglan iisa jud ang kamot. Di ba? O isa imong kamot, ngano man, aron di na ka makasukol. Wala makagsunan kung na kay panahon nga wala na kay kaya, igsoon sang pita ang Ginoo, nang Ginoo Lord, nara ko Lord, hural na ko Ginoo, wano koy mahimo. No? Wala ko'y mahimo, Lord. Wala makagsunan. Diyan mo makita ang pagagamhanan sa Dios kung kita kanunay matinugyanon sa Ginoo. Wala makagsunan, kinstruksyonan sa Ginoo si Moses. No? Mga ibayo imong kamot. No? Mga makagsunan, naglakaw sila diha sa malang ayuta. Imagine mo na. No? Imagine mo na makagsunan. Ang ilahang tubig, no? daw kanabang paril.
no? Daw paril makisyon mo nang katingalahan kay Ginoo. Dagat mauga, di ba? Pila ka kaoras diya sa dagat pagsunan gikan pag kanabang wala ang tubig. Di dahil na makigsunan mauga. Pero ang mga Israelita makigsunan, wala gyud to makigsunan sila mabasa. Ilang mga tiil makigsunan wa gyud to mabasa kay malaman nga yuta. Di ba? Wala makigsunan kung hugaw imong tiil. Unya, do na kay sandal mudangog, di ba? Mudangog na. Wala makigsunan gipahubsan jud sa Ginoo aron mo dali ang ilang paglakaw sa unahan. Wala makigsunan grabe gyud ang Ginoo kagatingalahan. Imagine mo lang makigsunan, matunga ang dagat. Karon makigsunan, di kakahimo niya na. Apan ang Ginoo tungod kay gamhanan siya, makahimo sa satanan. Muna makigsunan, kung doon ay problema sa imong likod, no, doon na kay problema nga nagsunod-sunod nimo, doon ay problema sa imong kiliran, doon ay problema sa imong pikas-kilid, doon ay problema sa unahan. So tiyan ko ikaw, igsoon, sangpita ang Ginoo, kay naara na siya kanunay, andam, mudawat kanimo, mutubag sa imong mga pagampo. Ang atong buhaton makagsunan, musangpit lang taniya. Amen? Ang imong ibagulbol makagsunan, isangpit na si Ginoo. Kaya bitong tagaw-tawan kay nga mga tao, no? Kapoy kay pamation. Ang imong gitagaw-taw makagsunan, imo pa nang giduol si Ginoo. Kanang imong sige reklamo igsoon, imo pa nang giduol si Ginoo. Na pay panabang nga madawat nimo. Hallelujah. Mula man kagsunan ang Ginoo nato, grabe ka kay bulungan. Grabe ka gamhanan, no? Ang Ginoo nato makagsunan, grabe ka kay bulungan. Gamhanan sa tanang panahon. Amen. Muna makagsunan, wa tay angay ikabalaka. Amen? Our God can do anything. No? Our God can do anything. Hallelujah. Wala karon igsoon, no, kung doon na kay problema. Doon na tayo Ginoo. Mangita sa pamaagi. Aron katabangan. Muna makagsunan, walay Kristohanon nga pildido. Walay Kristohanon nga kanunay makagsunan nga walay kadaugan. Pero minti doon ay kadaugan. Wala makagsunan ang Ginoo nga nagtawag nato kung nay mangutanan nato, Brad, kumusta naman ka, Brad? Ing na dahil siya nga, God is always faithful to me. God is good to me. God is very close to me. Hallelujah. God is merciful to me. Atong tubag. Wala sa makagsun atong tubag, mayon dahil nga, kanabang, si tawagan ni, kana mayon tamaw lang gihapon. No, murag walay testimony bitaw. Wala makagsunan magpimo jud tag mga testimonyo. Salamat kay Brad. Mayog jud ang Ginoo. God is always good to me. Wala makagsunan pero pangutana, Brad, kumusta man ka? Mao lang gihapon, no? Mao lang gihapon makagsunan. Hallelujah. Apan alang kanato nga mga anak sa Dios, ikaw ug ako igsoon dili lang ta the same. No, kanunay sa atong sitwasyon muangat jud ang atong kinabuhi. Mo na makigsunan kanabang nay mangutana nato, no? Kay na naman to tas Ginoo, kanunay man ta madaugon, kanunay tang kanabang malipayon. Mo na minig pangutana, malipayon kay kung anuman na ang Ginoo nako naghatag nako kalipay. Bisan taliwala igsoon sa pagsulay, taliwala igsoon sa mga problema, malipayon gihapon ko. Amen. Muna ang Kristohanon, muna ang tinunong Kristohanon, bisan naay kaguol, naay kabalaka, magpiraminti siya diha duol sa Ginoo. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Maningon din hima, kay sunod sa gihimo sa Ginoo, gipagahin niya pagpatuyo, ang mga ligid sa karwahe, busan naglisod sila pagpadagan. No? Daliman kaniya ng 600 mga kaigsunan, kakaaway, no? 600 ka mga karwahe ni gukob nila. Grabe na makagsunan. Pero sa gihimo sa Ginoo, tungod kay lagi gusto sa Ginoo nga malingkawas ang iyang mga katawhan, malingkawas sa kalisod, malingkawas sa pagkaulipon. Wala makagsunan gihimo ni ang tanan. Wala makagsunan ikaw ug ako usab ison sa una ulipon ka sa sala, ulipon ka sa pagkadautan, ulipon ka sa tanang matang sa kangilaran. Aban sa diyang ikaw gipakamatyan sa Ginoo dito sa cross, ikaw igsoon nakabatog kaluwasan ug ikaw may kagawasan. Wala makagsunan kay ikaw gipakamatyan naman ni Kristo. Yung paniya makagsunan, nga gidemonstrate niya ang iyang love. Yung Romans chapter 5 verse 8, God demonstrate for His own love for us. Iyaha makagsunan gihalad, iyang gipakita makagsunan kanato ang iyahang paghatag o papakita niya kanato siyang gugma. Hallelujah. Muna yung makagsunan ang Ginoo nato. Amen. Ang Ginoo nato sa matag karunugon niya, ang ayan siyang pasidunggan tungod kay nga naman matinabangon siya. Amen. Makahimo ang Ginoo sa tanang butang. Nag-intervention, makaisan nangin labot na ginang Ginoo. Unsay gihimo niya, aron dili maapsan ang mga Israelita, gipagahi niya mga ligid sa mga karwahe. Unsay nakita makagsunan, no? Unsay nakita sa mga Eptuhanon, yung panamusibog kita,
no? Kaya ang Ginoo nakig-away kanato, dapig kanila. Dili sila mao nakig-away. Wala sila mo gamit og espada, wala sila mo gamit og bisan unsang pusil, wala sila mo gamit og bisan unsang mga bangkaw dinha. Apan ang gihimo makigsunan, no? Ang gihimo sa Ginoo mao to yang gisad nga Ginoo, padayon kamo, ako'y makig-away kanila. Amen. Mo na makigsunan kung ang Dios dapig nato, no? Kung ang Dios dapig nato, walay makapanghilabot nato. Amen. Asa gani ng verse Romans, no? Romans mga kaigsunan, yun ang pulong sa Ginoo. Kung ang Diyos dapig ka na to, walay makapanghilabot nimo. Amen? Walay mga kaigsunan, magpabilin lang kita diha sa Ginoo. Kung doon na may mga panahon mga kaigsunan nga malusno ta, natay Ginoo sang Peter agad siya. Available ang Ginoo nato mga kaigsunan. Naa siya, no? Na ang Ginoo mga kaigsunan sa atong taliwala. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Mga kaigsunan, magpabilin ta diha sa Ginoo. Amen? Magpabilin ta diha kang Kristo tungod kay naa kaniya igsoon ang tinuod nga panabang. Sang piton nato sa mga kaigsunan. Og diha muduol sa nato. Amen? Hallelujah. Iyon din mga kaigsunan ang Ginoo mingon kang Moses, iisang imong kamot. Ibabaw sa dagat ug mitikyop mga kaigsunan ang tubig ug nabatabunan ang mga Hiptuhanon. No, patay mga kaigsunan, no? Tubig ra gipatay, nangalumos sila. Apan sa diha gipikas mga kaigsunan sa Ginoo katong dagat, naglakaw mga Israelita. O samtang nagukod mga kaigsunan ang mga Hiptuhanon, unsay gihimo sa Ginoo, gipanglumsan sila. Wala promise sa Ginoo, padayon kamo. Ako'y manghilabot kanila. Ako'y makig-away batok kaninyo. Kanang inyo nakitaan karon, di na ninyo ikitaan pag-usab. Wala mga kaigsunan, musahay, doon na tayo problema nga doon nakita karon. Mapansultihan ko kamo, kanang problema kung mong itugyan na sa Ginoo, mawala ng problema ha, igsoon. Amen? Mawala ng problema tungod kay nga naman, na atay Diyos nga atong gialagaran, nga matinud-anon sa kanunay sa atong mga kinabuhi. Amen? Muna mga kaigsunan, magmatinud-anon ta kanunay sa Ginoo. Gihimo mga kaigsunan sa Ginoo, iyaha mga kaigsunan nga gitikyop niya pagbalik makagsunan ang tubig ug natabunan ang mga Hiptuhanon. Busa giisa ni Moses ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug sa pagkabuntang nahibalik ang dagat ug misulay ang mga Hiptuhanon sa pagikiyas apan nasugat hinuon nila ang tubig. Ingon dinhi mibalik ang tubig ug natabunan ng mga karwahi ug ang tigmanihon nini ug ang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat wala gayoy usa nga nahibilin. Hallelujah. Muna yung promise upan niya, di na ninyo ikita pa. Wala makaigsunan, walay nabilin sa tanan nga nigukod sa 600 ka mga tao, sa 600 mga kaigsunan nga isulti sa Biblia nga misulong kanila, walay nabilin. Amen? Wala mga kaigsunan, yung pampulong sa Diyos. Bisan pag ginatusan na imong problema diha. No? Bisan pag ginatusan, dagan kay problema. O sa ito din na mo pasaan, sangpitang Diyos, dulang Ginoo, kay naa siya, andam nga mutabang kanino, kung ikaw, musangpit kaniya nga matinud-anon. Hallelujah. Dalaygon gayod ang Ginoo mga kaigsunan sa atong taliwala. Hallelujah. Wala nga din hiyapan milatas sa mga Israelita. No, agi sa malalang yuta. Taliwala sa dagat ug sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. No, duha ka paril. No, kita na mo ang paril makaigsunan. No, kita na mo ang paril nga bato. Yun ana naglakaw lang na sila makaigsunan diha sa tunga. No, walay sibisan kinsa nga makahimo makaigsunan. Pag ang Ginoo na gani manghilabot, no, pag ang Ginoo na gani makialam sa atong kinabuhi, pag ang Ginoo na gani muhimog mga lakang, diya ka makaingon, no, katingalahan jud ang Ginoo. Amen. At tumituo sa Ginoo nga matinabangon ang Dios nato, moingog amen diha sa Ginoo. Hallelujah. Wala makaigsunan, moingon jud ta sa Ginoo, amen kanunay. Ngano man? No, nakit-an nato ang iyang pagkamatinud-anon. Bisan usahay mga kaigsunan, dili ta matinud-anon, dili ta matinumanon, apan ang Dios kanunay, no, wala matulog sa atong kahimtang. Wala sa matulog mga kaigsunan sa atong kahimtang sa atong kinabuhi. Kanunay siya nakatan-aw, nakakita siya sa atong mga sitwasyon. Wala makaigsunan, walay kabukat nga dili nimo kaya. Walay kabukat nga dili nimo kaya kung muduol ka sa iya. Kaya nagingon sa umari kamo tanan nga gikapuyan. Ison kung gikapuyan ka na imo problema, doon na tayo Ginoo. Amen?
Ayaw pagpalabag laing tao. Ayaw pagpalaban igsoon ugon sa padinha. Pagpalaban sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo, matagamtaman mo ang iyang panabang, mga kaigsunan sa atong kinabuhi. Hallelujah. Kung mga kaigsunan, pabilin ta sa Ginoo. Amen? Magpabilin ta diha sa Ginoo. Kay kung kita magpabilin kaniya, siya pod mga kaigsunan, magpabilin nga rin nato. Hallelujah. Yan din mga kaigsunan, no? Niadtong adlaw giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel. Ug nakita nila mga Israelita o ang mga patayng lawas sa mga Hiptohanon nga nagbuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Hiptohanon ug nangahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo o siyang sulugon nga si Moses. Aban mga kaigsunan, katong wa pa gani gihimo ang Ginoo, no? Katong wala paghihimo ang Ginoo, grabing pagulbol ang mga Israelita, no? Yung pareha Moses, gidala ba kami nimo dinhi aron mga matay, no? Yan dinhi makaisunan sa versikulo 11, mingon sila ka Moses, gidala mo ba kami aron mamatay dinhi sa kamingawan? Kay wala na yung lubnganan namo dito sa Ehipto. Tanawa unsay among ginangatan. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw nga mahitabo gayud kini? Dunay mga pagmahay makaisunan, no? Dunay mga pagmahay. Muna yung sayo, makaisunan din natin masabta na itong kinabuhi ba? Di takahulat bitaw sa imuon sa Ginoo sa tuwa? No? Di takahulat. Muna yung makaisunan, hulat ang Ginoo kay siya manglihok sa tuwa. Kay kung ang Ginoo na ganay manglihok, makaisunan, di na nimo makita. Apan sa wala pa makita nimo, nagsaad ang Ginoo makaisunan, nga ako, no? Ako, mao'y makig-away kanila. Muna makiksunan kung ang Ginoo dapig nato akong usbon ha. Kung ang Ginoo dapig nato walay si bisan kinsa nga makapanghilabot ka nato. Hallelujah. Muna makiksunan pagkanindot o pagkamaayo kung doon na tayo Ginoo sa kinabuhi. Amen? Muna makiksunan kung sa gingon nila nahadlok sila sa Ginoo og mituo sila ka Moses. Pero katong napagani sila makiksunan sa journey sa kinabuhi, no? Katong napa sila sa paglakaw, o daghan kay yaw-yaw, daghan kay bagulbul, no? Daghan kay rebellious mga kaigsunan. Muna dunay mga Kristohanon mga kaigsunan nga bisag dugay na nangalagad masigig hapog kanabang masigig hapog pangutana. Lord sana man ni Ginoo manginana ba? Kung sa usahay mga kaigsunan, pag dili nimo makita ang gahom sa Ginoo, pag dili mo sa sination igsoon, di po nimo siya makita. Dili po nimo makita igsoon ang gahom sa Dios kung dili mo sulayan. Sulay ang Ginoo igsoon. Amen. Sulay ang pagagamhanan sa Ginoo. Karong gabi, sulay ang Diyos. Doon na kay problema karon. Doon na kay mga kabalaka. Doon na kay kahadlok. Doon na kay kaguliyang. Wala kay kalipay. Wala kay kalinaw. Igsoon, sulay ang Ginoo sa imong pagtuo. Hugti kini. Kay ang Ginoo mga kaigsunan, kung makita niya, nga matinud-anon ang atong pagtawag, matinud-anon ang atong pagsampit, siya diha-diha mga kaigsunan, mangilabot sa imong kinabuhi. Mamuhat sa igsoon sa atong mga kinabuhi. Wala mga kaigsunan, kung ang tao dunay Ginoo, siya kanunay may kalipay. Kung siya dunay Ginoo, siya kanunay positibo. Kung siya dunay Ginoo, siya kanunay may kadaugan. Nga naman ang iyang Ginoo, ang iyang gilauman, kinuod man gayon nga gamhanan. Hallelujah. Hallelujah. Gamhanan ang imong Ginoo. Gamhanan ang atong Ginoo. Gamhanan ang atong Dios nga wala nato makita. Aba sultihan ko ikaw, bisag wa nimo makita ang Ginoo, ako nasayod nga imong mapati ang iyang pagagamhanan karon. And I pray karong gabi mga kaigsunan, ako mag-ampo kaninyo kung doon na mo'y kamugaton, kung doon na mo'y mga problema, kung doon na mo'y mga kaguol, doon na mo'y mga kabalaka, doon na mo'y mga kahadlok, doon na mo'y mga pangunahuna mga kaigsunan nga maghatod ka ninyo nga to sa kapanlihan karong gabi itugyan na sa Ginoo kay na ang Dios tigatiman nato, na ang Dios makialam nato, kay anak ka man sa Ginoo, posible igsoon og iyang katungdanan ng pagatiman ka nato, pakanon tas Ginoo at imanon tas Ginoo tungod kay ikaw ug ako gipangga sa Dios, gipakamatyan tas Ginoo, gianhian tas sa Dios, giluwas tas Ginoo. Mga kaisunan labaw sa tanan, ikaw igsoon karon pamation igsoon sa Ginoo, igsoon karong gabi. I challenge you. I challenge you this evening, my dear friends, my dear brethren in Christ, draw near to God and He will draw near to us. Hallelujah. Duolon tang Ginoo kay
kay siya mga kaigsunan, muduol po nato. Sangpiton nato siya, o siya diha-diha. Mangayo ta niya, o kita hatagan. Mangita kita niya, o kita makakaplag. Magtuktok kita igsoon, o ikaw pagablihan. Kaya ang Diyos nato, nga atong gilagaran, kasaligan sa tanang panahon. Have faith in God. Tungod kayang pagtuo, mo kini ang atong gahom. Kung doon na kayo pagtuo, mahimo nimo ang tanan. Makita nimo ang gahom sa Ginoo. Karong gabi, tuhui ang Ginoo na imong gilagaran nga wala makita ang panigson, imong mabati kung ikaw may pagtuo sa Dios. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Draw near to God. Hallelujah. Hallelujah. Igsoon karong gabi. Kung doon na kay gihambing karon, kung doon na kay gipangayo sa Ginoo, igsoon ing nang Ginoo karon, o tuhugi nga ang Ginoo makahimo sa tanan nimong gipangayo. Kung nahimo sa Ginoo makaigsunan ang imposibleng butang, all things are possible with God. In Luke chapter 1 verse 37, nahimo niya ang pagtunga sa dagat, nga grabe kay makaigsunan, di basta-basta na, no? Nahimong pa nilang dagat, o naglakaw sila sa malang yuta makaigsunan sa dagat. Kahibulungan ng Diyos. Muna makaigsunan, kung doon kay balatian karon, ing nang Ginoo, Lord, help me. Help, Lord God, my sicknesses. Hallelujah. I pray karong gabi makaigsunan, mag-ampok ko kanimo. Kung doon ay balatian ang imong igsoon, doon ay balatian ang imong parinti. Igsoon, karong gabi, gunitin na imong silpon. Ngasa ka nagtanaw karon, believe in the name of Jesus. Hallelujah. Right now, believe in the name of Jesus. There is healing, there is deliverance, there is forgiveness, there is liberty in the name of Jesus Christ of Nazareth, na atong gilagaran makaigsunan. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ginoong Dios, niningtak na karon sa kagabihon. Ako nagadul kanimo sa tanan o Dios nga nagapaminaw nini nga programa. Kadtong dunay mga problema, dunay mga pagsungay, dunay mga kahadlok, dunay mga kabalaka, dunay kagulian sa kinabuhi. I pray, Lord God, mana kanamo Ginoo ang kalinaw, mana kanamo Ginoo ang kagawasan, mana kanamo Ginoo ang tinuod nga kalipay sa among kinabuhi. I pray, Lord God, sa tanang dunay mga balatian, Lord God, ang tanan mahimo nimo Ginoo, kung kami may pagtuo diha kanimo Dios. Lord God, among gamiton karong gabi ang imong pangalan, ang imong pangalan nga kahibulungan, ang imong pangalan nga gamhanan, nining orasa, among i-claim Ginoo diha kanimo, tubaga ang among pangaliya, Ginoong Dios karong orasa. Salamat Ginoo. Lord God, katong doon ay mga problema, sulbara, Ginoo. Katong doon ay mga pagkinahanglan, Lord God, hatagi, Ginoo, kung katagbawan. Tubaga, Ginoo, ang ilang pagkinahanglan. Nakinahanglan ba sila, Ginoo, pinansyal? I pray in the mighty name of Jesus. Mana kanila, Ginoo, Lord God, ang ilang mga gipangayo. Salamat o Diyos, salamat, Ginoo, ning urasa. Dalaygon ang imong ngalan sa walay katapusan. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. I pray sa tanang klase-klaseng balatian, katong nag-antos, Ginoo, sa cancer. Lord God, I pray and I claim and I declare healing in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mahimo mo ang tanan, mahimo mo ang tanan, mahimo mo ang tanan o Dios. Hallelujah, hallelujah. Ginoo, salamat kayo. Salamat, Lord God, sa kayuhan. Salamat, Ginoo, sa kagawasan, Lord God, nining urasa. Hallelujah. Lord God, salamat tayo. Bisan pa sa mga may pagtuo karon, maganunot kanila, Ginoo, ang imong mga milagro. Salamat, Ginoo, katong dunay mga gihambin, dunay mga sitwasyon karon, Lord God. Wako kabalo kung kinsa na ilang gipagbati karon. Wako kabalo silang mga request diha kanimo. Wako kabalo, Ginoo, sa nasa lang kasing-kasing. Apan nasayod ka, Ginoo. You are our all-knowing God, omnipotent God, all-powerful God. Lord God, karong gabi sang piton ka namo. Salamat, Ginoo. Salamat o Dios. Salamat sa mong panabang. Salamat sa mong kayo. Salamat, Ginoo, sa katagbawan. Salamat, Ginoo, sa tanan. Hallelujah, hallelujah. Ginoong Dios, salamat kayo. Bisan pa man, Lord, kini nagtanaw karon nining alive. Panalangini, Ginoo, katong nagtagad kanimo. Panalangini, liguna, Ginoo, katong mga tao nga naghatag og panahon kanimo. Naghatag panahon sa pagpaminaw. Naghatag panahon sa pagpamalandong. Naghatag og panahon, Ginoo,
Lord, sila madasig, Ginoo. Lord God, karong gabi, moabot kanila, bisan sa ilang panimalay, ang tinod nga kalinaw kalipay. I pray, matag panimalay karon, matag panimalay, matag pamilya, Ginoo. Lord God, imo silang pagpanalaginan. Panalangini, Ginoo, sila. Babaha, Ginoo, mga panalangin. Magbaha ang kalinaw. Magbaha, Ginoo, ang panalangin. Ikaw, Lord God, magtabang kanila. Panahon sila mga kalisdanan. Salamat to Dios, gidayeg ka namo. Amo mga kaigsunan karon, Ginoo, nasa abroad. I pray, Lord God, bisan sa kalayo namo sa mong pamilya. Apan, Ginoo, ikaw duol namo. Lord God, naaka nga damong duol, naaka sa mong kiliran. Muna, Lord God, dili miyangay mahadlo, unsay dangatan na mugma, unsay dangatan na mo sunod adlaw, kay naaka man sa mong kiliran, nga mong gilauman nga magasapnay ka na mo. Salamat kayo, O Dios. Salamat kay Ginoo, dining urasa, Ginoo. Ikaw among gilauman. Ikaw, Ginoo, among tigligon. Ikaw ang amo, Ginoo, tagapasan sa among mga kabalakag kahadlok, Ginoo. Salamat, O Dios, gidayeg ka na magpasalamatan. Salamat, Ginoo, sa tanan. Hallelujah. Ang tanan mo ingog, amen? Amen? Hallelujah. Hallelujah. Mga kaigsunan, ang Ginoo magpanalangin kanimo. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan karong gabi. Hallelujah. Hallelujah. Mga kaigsunan, pag doon na tayo Ginoo, doon na tayo kadaugan sa atong kinabuhi. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah.